Bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Manang kwintadora, iyang nakwinta ang tanan nga labhan niya. Para limpyo tanang labada, kinahanglan duha ka sachet sa leading brand nga tag 10 pesos. Usa ka sa share sa Tide, mas limpyo pa. Kuratan ka? Oo, mas sulit ang usa ka tide 6 pesos kaysa duha sa leading brand. Kitaan kaayo nga mas limpyo. Kapag na di makwinta. Kahit makuratan ka sa kalimpyo, makuratan ka sa sulit. SRP 6 pesos ra. Napamatud-an sa technical test sa cotton fabric kontra sa leading brand. SRP 6 pesos ra. Pamaskong handog, sale promo. Hatod ka ninyo sa ProSight Optical, the professional eye care provider. Libreng lens na. Frame lang ang bayaran for only 385 pesos. Libre ang modernized eye checkup o blood pressure taking. Doon na pag yung mga exciting giveaways. Free na ang sunglasses or reading eyeglasses for every single purchase of complete eyeglasses na nagkantidad ng 750 pesos pataas. Discounted pag yun ang mga selected frames of up to 10 to 80%. Pamaskong handog, sale promo, kining tanan, dalit ka ninyo sa ProSight Optical, the professional eye care provider. To God be all the glory. Ang ProSight Optical, anahan himutang sa Quezon Avenue, corner Mabini Street, Barangay Bara, Dipolog City, with telephone number 065-212-9502. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Gipapas niya ang tanantang mga utang. Lakip ang mga kasabutan bahin niini. O giwagtang niya ang tanan.
pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. O pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo o otoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon, ilimnon, o mahitungod sa mga adlaw nga balaan, o sa kasaulugan sa bag-ong bulan. Ubahin sa adlaw nga igpapahulay, kay kining tanan, mga anino lamang sa mga butang nga umaabot. Apan ang katumanan, mao si Kristo. Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen! Aniyan usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyo nga lagad sa mong tulumanon. Silbert Dunduyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gihapon ang atong makauban dinhi sa istasyon. Ang ato gihapong duha ka amigo, no? Ang niligid mahimo wala ni sila nagpalupad sa atong tingog sa kahanginan, si kasamang Dani Luod ug si kasamang Taxi Lumba. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kanimo, kaninyo, kasamang Dan ug kasamang Tax. Ug usab uban gihapon nato sa gawas, sa galirong kanato, si kasamang Rodrigo, Reynaldo, si Kion, of course, uban no, sa atong amahan sa istasyon, no? Ang atong station manager, no? Si kasamang Edgar Dagumo, uban ni Roche Monera, ni Mardy Elaine, o kasamang Mark. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. O sa tanan ng naminaw ron, no? Sa internet man o diri ba sa radyo, akong usahon na lang, no? Okay. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. Okay, now ang atong pizza karon, pizza 10 sa bulan sa Disyembre, no? Disyembre naman ta, tuig 2017. O hinaot nga akong masugdan o kung dili mahuman, matiwas sunod Domingo pohon, kining paghisgot may labot na sa atong kasaulugan sa Pasko, no? Kay usan ni ka kontrobersyal nga issue usab sa pagtuo. O by the way, no, sa miaging Domingo wala ta ka program live, usara to ka replay, no, sa atong nangagi nga programa kay sa matong nikalit man tug ulan mo paingon ako diri sa estasyon og medyo not feeling well ko. Bisan man gani karon wala pagyud ko maayo, wala pagyud ko hingpit mauli sa akong gibate, no? Not feeling well pa pero ni anhilang yung ko. Kay doon na po ko ipahibalo ninyo. Doon na po ko ipahibalo nga ang atong bag-ubag ulang na himong kauban sa buhat sa panalipod sa pagtuo. Bag-ong na convert sa pagtuong Katoliko nga gikan sa Saksi ni Jehova, si Brother Paul Alima. Brother Paul Alima nga nagbase sa Cebu. Madangat
karon o ako kibalog na ano ba no si ang atong presidente bagod si Brother Nicolay Lucenios nag-text nako amay ko katubag ka wa ko'y load nga si Brother Paul Alima makahatag o makatimbaya nato karon sa atong Bible study diha sa St. Vincent's College no o sa man no alas 9 sa room 101 so SBC room 101 no St. Vincent's College no room 101 alas 9 sa buntag mo man na schedule no sa atong Bible study sa Catholic Faith Defenders. So makauban nato si Brother Paul no sa maong Bible study, mohatag siya og topiko no nga ipaambit nato. So kamong naminaw ron nga niyas Dipolog bisan pa manggalig Dipolog no kung makalugar mo anhig Dipolog no gusto mo saksi sa ipaambit siguro dala na ni sharing testimony ni Brother Paul anhimo no diri sa Dipolog adto mo sa St. Vincent's College pangutala lang mo sa guard kung wa mo kibalo unsang room ng 101 so karon ng alas 9 sa buntag. No, si Brother Paul Alima kanhi di lang kay sakop sa Saksi ni Uba usag yun ka ministro no former minister sa Saksi ni Uba. O sa akong nahibawan, usa na po siya ka honorary CFD, no? Catholic Faith Defender na po siya, no? Si Brother Paul. Okay, salamat kayo, no? Brother Nicolay sa imong text. Di nasayod ko og ato pong napahibalo karon din sa atong tulumanon. Okay, mga hinahod nga tigpaminaw, sa di pa nato isgutan ning Disyembre 25, no? Adlaw diin atong nagisaulog diri ang adlaw na tawhan jud sa atong manunubos. Pipila ka higayon na, no? Nga atong na-monitor o napaminaw ang usa ka tulumanon sa radyo sa laing istasyon, diri ra po sa Dipolog. O nakadungog kog mga mensahe nga mga biblical nga mensahe apan kini gihimo ang maong pagpadayag gikan sa usa ka tinuhuan nga gitawag man ni ilang grupo og CCF no nalimot ko sa toy meaning ani CCF CCF Church ang ilang simbahan ani mura kung ako malimot malabyan nato diri sa General Luna diri sa Dipolog no mga dito dapit sa basa diri no ang ilang preacher nagmensahe og nakapaminaw ko og medyo anindot kayo paminawon ang mga gipang padayag no kay pulong sa Ginoo gitudlo ang paghigugma sa Ginoo. Dayon very maayog yung kaayo paminahon. No? Kaakit-akit paminahon ang mga preacher no sa maong fellowship no kining CCF Church. Now, tingali makaingon mo nganong ako ni siyang hisgutan tungod kay nahinumdum mangud po ko nga doon na to'y ginikanan nga ni duol nako og nakighinabi og nagsumbong sa iyang nagihimo man to niyang problema gani no na problema siya sa iyang anak nga dili naman mo kuyog niya mo simba sa atong simbahan nga Katoliko no kay to cut the story short na appeal nadala aning grupo no, sa maong tinuhuan so mo nang makaingon ko nga maayo no maayo gyud ang mga preacher manudlo ani nga tinuhuan kining CCF gani dili ra man pug kay kini no, sa akong nahibawan bisan man gani si Apollo Kibuloy may man po na siya mo mensahe sa pulong si Ginoo no? In fact nadato manggali ning iyang tinuhuan na sa Davao di ba
bisan man gani ang ato mga igsong iglesia ni Kristo. Mayosab na sila kay daghan po na silang nakabik. So kung maghisgot og kining pagtudlo sa Biblia, dili lang po hinoon kining CCF ang makaingon ta nga maayong laki. Daghan, no? Daghan kay maayong laki nga mutudlo aning Biblia og kanang maakit jud ta. Maakit jud ta no sa pag-apil sa mga grupo. Now, tingali mo ingon mo nga nganong imo man hisgutan Veritas? Nga maayo man na. Mo bitaw ang hisgutan kay maayo. Pero kuan man gud. Doon naman gud ko'y nakita diri sa balaang kasulatan nga kana bang dili maayo pod kung atong pasagdan patunhayon ng ingon ana nga sistema sa pagsangyaw diin murag i-normalize na lang nato nga ingon ana na gyud na lain-lain jud ang pagbitsahe. Mura ba gihimo na lang natong natural ng dibisyon sa pananampalataya ng panagbahin-bahin sa pagtuo. Una sa basahon ni San Pablo sa Efeso Kapitulo 4, versikulo 4 hangtod sa 5, nagingon si San Pablo, usa ka pagtuo, usa ka bunyag, usa ka Ginoo. Unya, kung muingon ta nga, usa man niron, lain-lain tag pagtuo man gyud, kaya di man gyud magparehas atong pagtuo ron, di man gyud mausa. Pero ang gitudlo ni Pablo, usa ra ka pagtuo. Nakaron kung kana na maoy atong tutukan, makaingon ta, usa ra man ka pagtuo. Nya asa maning pagtuo ron nga usa nga mo'y gisgutan ni Pablo. So natural kung kana na mo hisgutan, natural usag-usa ka pundok maningkamot yun nagdepensa panalipod nga akining among pagtuo mao ni ang giingon ni Pablo nga usa. So bot pasabot kita nga kuan wala ma-apil nila dili ta tinuod. Mao man gani nga nibiya sila ni adto sa maong grupo kay kining ato dili tinuod. So mahitabo gyud ang dibisyon o panagbahin-bahin sa to pa maguba ba ang usa ka lawas ni Kristo. Unya klaro man gud ang giingon ni Kristo diya sa San Juan 10:16 nga nag-ingon siya nga aduna pa'y uban nga mga karnero nga wala pa mahisakop ni ining turila. Pasabot ang iyang iglesia, pa masakop. Kinanglan dadon sila, kulang iparaphrase, no? Sangyawan, aron mausa no masakop. So, buot ipasabot nga ang atong Ginoong Jesucristo, gusto niya o particular gyud siya ng panaghiusa sa pagtuo. Kaya tungwa pa masakop ni ining turil o iglesia man yun no? O simbahan o mangilaing gisgutan des Biblia katawhan ni Kristo. Although daghan ni siya o katawagan o description, no? Ako na lang pong gisgutan gamay kay aron kanang uban pod nga gagamit-gamit anang mga ngalana sayod sila nga ato pong gisulti dire, no? Ilang gigamit-gamit na, no? Sa kaayo ng mga description sa turil ni Kristo. Ang mga sakop pwedeng tawgon pod og mga nataw pag-usab kon mga born again, di ba? Pwede po siya o tawgon og mga piniling katawhan o piniling nasod, no? Chosen people nasa 1 Pedro 2:9. Pero ato biyang timan-an nga kanang chosen people nga description kanus ana gipahayag ni Pedro niadto pa sa unang siglo, nakasuwat pa si Pedro. Ang gipasabot ni Pedro anang chosen people diha, ang iglesia ra pod nga gitukod ni Kristo. Sa laktod iglesia ni Kristo. Pero mao lagi kana ra bang mga description na gipanggamit na nato ron din maghimo taglaing pundok. Diha magud mo man ni makabahin-bahin nato. No? Pananglit, no? Usa pa kayo kanang iglesia sa Dios. Gigamit po ng Ilisuriano karon. Naglain po siya iya nganlan niya iglesia sa Dios. Ya,
makaingon ta na usa naman ni nga ang mga ngalan, mga description diya sa usa ka iglesia gipanggamit dayon maglain og pundok. Dili man ko na mao ang niya diri gitudlo sa Biblia, no? Oh, ang usa ka iglesia nga gitukod ni Kristo tinuod nga lain-lain og description. Hinoon ang mga authority ani mga obispo nagpili og opisyal. Ako niya nang isgutan sa akong matuod nga iglesia mo atong topic, no? Unsa ang mga description nga gi-opisyal nga natuman, natibuok pagkatuman niadtong First Vatican Council 1870. Ang katawhan, ang turil nga usa ni Kristo mahimong tawgon og piniling katawhan o piniling nasod, mahimong tawgon pod og iglesia sa Dios, pwede pog tawgon og iglesia sa mga hentil kay naaman po yung mga hentil nakabig, pwede pong tawgon og iglesia sa mga santos o iglesia sa mga balaan na manggali tudling nga nas Biblia, no? Sa 1 Corinto 14:33, ano mang pwede man pong tawgon og iglesia sa mga balaan kay ang mga sakop gitawag sa pagkabalaan unya kay ang founder balaan man pod si Kristo. So makita nato nga daghan kaayog description ang iglesia pero usara na kadtong gisugdan ni Kristo sa unang siglo. Mao to siya. Ako bitaw, ako yun yung balik-balikon akong kaugalingon. Usara man ko katao, pero dili man usara akong description. Di ba? Unsa may unang description ako? Silbert. Then, laing description ako, Bobby, as my nickname. Bisag mo ato mo sa balay. Ngutahan na mo. Dayon, sa radyo, ang akong description, Veritas. Tulo ang akong description, Silbert, Bobby, Veritas. Pero dili ko tulo ka tao. So, mao na, kanang pag-ingog, piniling katawhan, piniling nasod, maura po na ang iglesyang gitukod ni Kristo. O iglesia sa Dios. O iglesia ni Kristo, o iglesia sa Dios. Pero, kanang magdala-dala gali sa ngalan, kung dili na mao ang gisugdan ni Kristo niya atong unang siglo, dili gina, sorry to say nga, dili gina tinuod mo, magaling usahay, makagamit gyud tag pulo nga medyo sakit gyud, kana may tag fake, piki, sakit yun ang pulo nga gyud. Muna nga, usahay, kung makahuna-huna lang pukog ayaw nga, di lang ko magamit anang pulo nga, pero usahay, madiritso gyud nato ng pulo nga, no? Kaya kung mo ingon ra gud tag dili tinuod, murag dili kayo mapahimugatan ba, pero mayon tag fake, piki, tumpak diretso ba, pero mao ra ba na meaning, kaya meaning anang dili tinuod fake man. Di ba? Pero masakit gyud paminaw ning pulong fake, di ba? Agi magud-an ng kwarta nga fake ba, di ba? Ang matuod nga piniling katawhan o piniling nasod nga kanang nas Biblia kadtong gisugdan ni Kristo. Iglesia sa Dios, iglesia sa mga hentil, iglesia sa mga balaan, maura na ang usa ka iglesia ang gitukod ni Kristo nga gisgutan pod ni Kristo sa Juan 10:16, usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay, kisa man ang magbalantay si Kristo. Di ba? Og timan ibiya nga kanang magbalantay nga si Kristo katong diri siya sa yuta, iya nang gipili daan si Pedro nga maoy mubantay o sana mudumala ani kung wala siya, no? Katong sa Mateo 16:18 ug 19 nga giingnan niya si Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia. Bisan gani ang ganghaan sa impierno dili makabuntog niini, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa kingharian sa langit. Kana mo man ay prueba nga si Kristo lagi magbalantay, siya may nagdumala, siya may pangulo. Pero nga naman gitugyan man yan ng mga yawi ni Pedro. So ato nang masabot probably himuon yang leader si Pedro o gula siya. Wa may laing pagsabot ana kay kanagong mga yawi simbolo man as authority sa pagmando.
naa sa Pinadayag Kapitulo 3 versikulo 7. Nga si Kristo ana gahawid sa Yahweh. Ang iya ko nung kanang ang simbolohan paggalin nag kanang pulong gali ang pagdili og pagtugot. Dito sa Revelation 3:7 lahi ang termino gigamit pero mao ra gyapon sabton authority. Di ba? Unya kanang authority ni Kristo kanang nga simbolo mga Yahweh sa 12 ka apostol didto man na niya gitugyan ni Pedro sa topa ang iyang vicar o representative si Pedro. Pero sa dihang diri pa si Kristo sa yuta, of course, dili pa si Pedro may nagdumala kay naa pa mas Kristo. Di ba? Now, kanus aman nagsugod ang pagdumala ni Pedro kadto nang mukayab na o saka na si Kristo sa langit. Kanang sa San Juan Kapitulo 21, 15-17. San Juan 21:15 hangtod sa 17, no? Nga nag-ingon si kuan Kristo ngadto ni Pedro, kung tinuod kang nahigugman ako, ati mana ang akong mga nating karnero. Yan gisubli gyapon. Ati mana ang akong mga karnero, ati mana ang akong mga karnero. Remember, nag-istorya si Kristo anak ngadto ni Pedro. Present ang ubang mga apostol na dito. Nga sa 12 ka apostol, sa ubang mga apostol, nganong gisingle out man niya si Pedro. Unya ang gipatrabaho pag yun niya ni Pedro, ang iyang trabaho. Kanang pagpangulo, pag-shepherd, kanang pagkausak ka magbalantay. Di ba? Kanawaw, ati man na ang ako mga nating karnero. Ati man na ang ako mga karnero. Ati man na ako mga karnero. Tumpak yun ang tulo ka klaseng karnero sa Ginoo. Dito niya ni Pedro ipaatiman. Sa to pa siya mo'y silbing biker. Kanang pag-ingon diya sa Biblia nga usa ka panon, usa ka magbalantay siya man na. Unya, ang iyang gipatrabaho ana, kay moadto naman siya sa langit, si Pedro. Ano man, kay kanang nating karnero, bot pasabot mga bata pas pagtuo. Nya, kaduha, lito ka ng atimana ang mga karnero, atimana ang mga karnero, kay duha man pud ka klase ang mga hamtong. Ministerial, ug non-ministerial. Kinsa man ang mga ministerial, kanang mga pare, kanang gipang-ordinahan, obispo, unto papa, muna sila ministerial. Unya, ang ubang mga karnero, nga hamtong, tingali apil di ko'y kuana. Kita na ng mga dili ordained. Mga evangelist, unsa diha, nga katoliko. So, mao na, sa tulo ka klase, nga karnero ni Kristo, iyang gipaatiman ni Pedro. Sa to pa, si Pedro mo'y silbing labaw, prime mover. No? Ang unang gipili ni Kristo, dili si Felix Manalo. Dili si kasi leader anak kang si Efron kato atong gisgutan ka ganina. Dili si Apollo Kibuloy. Dili si Joseph Smith sa Mormons. Dili si Eliseo Soriano sa ADD. So, maunang nagkabahin-bahin ta kay wala man guna to sundan ng protocol of authority. Kung kinsa ang gitugyanan ni Kristo, dito ta magganayan. Mo to himoong leader na to, ang nahitabo na to ron, naghimo man tag atong kaugalingong leader. Maunang nagkabahin-bahin ta. So, simple raman unta nga aron dili ta magkabahin-bahin. Sundo na to ng opisina o katungdanan ni Pedro o kinsay naghawid ana na who holds the case. Namanggali debate ana sa nasa internet web debate between Mormon o sa ka-Mormon nga na-convert sa Katoliko o kanang Mormon nga debate. Na ko'y kopya na, na po na sa internet, no? Na magay ko'y link po na, no? O ang ilang topic sa debate, who holds the key? The keys. Importante na, kay authority man ha. Ang kinigong Yahweh nga gitugya ni Kristo ni Pedro mo na importante kayo. Kay naa diha ang doktrina sa panaghiusa. Kay balo man gud si Kristo nga kung pasagda niya
ang iyang iglesia diri sa yuta, ang iyang katawhan nga walay mangulo, kuya bisag sa may paminahon, di ba? Mo bitaw diha sa atong Supreme Court usara gyud Chief Justice, di ba? O ingon na. Nga ingon na ni, si Kristo nagpabilin siyang pangulo, usa ka pangulo, pero ang iyang pagkapangulo ron invisible kay tuwa man sa langit. Ang pagka-visible head iyang gipatrabaho ni Pedro. Unya, mangutana asa naman purwa naman si Pedro Veritas. Amo bitaw nga sundo na to na o kinsay nakapuli ni Pedro. Kay kana bitaw mga iglesia ni Kristo, pagkamatay ni Felix Manalo, ila man pong pulihan o si Eduardo Manalo o si Iranyo Manalo na pod ang anak. Pagkamatay pod ni Iranyo Manalo, peace be upon him. Ang anak na pod si Eduardo na pod. So bisan gani ang mga iglesia ni Kristo o bisan kita, bisan ka ang atong gobyerno mawa na gayet ng leader, mabakante gali ang katungdanan, pulihan yun na kay katungdanan good. O di ba kanang katungdanan sa presidente og mabakante atong pulihan, unya na mabunas Biblia. Buhat 1:20 Buhat Kapitulo 1 versikulo 20 na ako'y hubad sa Biblia nga Revised Standard Version o RSV. Ang term gyud nga gigamit sa pulong katungdanan office. Dayon sa King James bishopric o leader mga po na pangu. Sa RSV office katungdanan. Nga hinoon kanang buhat 1:20 ang gi-example diha ang katungdanan ni Judas na bakante gipulihan siya, di ba? Ang napuli ato sa Matias. Na ang ubang mga apostol diha di na mabasa na to litra por litra sa Biblia kinsay mga napuli, pero naay mabasa nga kanang kang Judas ang nakapuli sa Matias. Unya importante man ron nga atong sayron kinsay nakasunod sa katungdanan ni Pedro kay holder of the keys man, holder of the authority man. Nga wagi laing option magkatoliko pero di man ipamugos ngano man kay naamanggod sa Santo Papa kanang keys authority nga kanihi gihawiran ni Pedro now kinsa may unsa mang relihiyon na ron mo challenge sa anabi nga kanang katungdanan ni Pedro gipuli-pulihan kisa may nagtudlo po na katoliko ra mo pay gatudlo siguro ana kaya ang ubang mga religion lahi man gyud ilang gihimong leader maggama pa sila kuan kanang pagtulunan para it sounds nindot paminahon ang uban ang ilang gamiton kanang sugo kana bang si Felix Manalo ilang ipalutaw nga anghel kono sugo para mutuota kay anghel god sugo kay matupog kani sa Seventh-day Adventist ilang ipalutaw nga si Ellen White propeta kay naapos Biblia nga propeta kinahanglan mo tuota nya tuputa sa ni kuan sa Mormons Joseph Smith kay tuhuan lagi ng propeta pero mga igsuon kung ayohon lang yun natugtanaw ng Biblia ang authority ni Kristo dito man niya gibili ni Pedro. So kanang katungdanan ni Pedro mao na atong tutukan. Kaya kung ato nang tutukan ng katungdanan ni Pedro, diha ta makighiusa o kinsay gahawid anang otoritiha, adi kita mabahin, anong babahin god. Pero kay balo kong moingon mo nga pastilan Veritas. It sounds logical imong gi-present, but unsa man na mo pagtuon ng Katoliko pagkadaghang pagtulunan anang baliuntod. Hadiya na pod pagtulunan. Pero I tell you, walang yun ta kasabot. Kaya kung nakasabot pa ta, hapsay kayo, di ta kaingon ana. Pero kahibalo man ko, ang gatabon ana nga aron di ta kasabot, wa may laing pasangilan ako, demonyo raman. Isa ako nang gisgutan sa miagi natong programa, ang yawa mangita og paagi unsaon niya pag-discredit ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Nga parang di na ta mutuo. Ang yawa unsa gani usas paagi yawa kanang atong mga leader sa simbahan iyang pantintalon para ini katintal
Then mabalita dayon na obispo na pare dito na nag-abuso. Na dili gyud na tinuod ng Katoliko. Di ba? Mo na aron dili ta mo tuos Katoliko. Pamagi man as demonyo. Pero ang insaktong panglantaw, nganong man nag-abuso man tong obispo ha? Nganong nakasama tong pareya tungod was doktrinang Katoliko? Dili nakasa, natintal, nakahimog abuso tong obispo ha, tungod kay natintal siya siyawa, dili tungod sa mga pagtulod ang Katoliko. Kay naa sa Mateo 13:24 hangtod sa 30, ang yawa may gipasabot diha nganong dunay mga nahimong badlungon diha sa iglesia tungod kay gisulod og yawa. Pero dili tanan kay tanawa ra gud kung maghukom gyud sa Katoliko sa iyang kinatibuk-an. Na mga ito'y pare nagingon nga ang dapat gyud himuon nato parang dili kita masipyat. I-judge nato ang usa ka tinhuan pinagi sa iyang maayong bunga. Dili maayong bunga. Judge by its fruit. Pasabot ng fruit niya, good fruit. Ang simbahang Katoliko tinuod ang proof ana kanang yang mga santos. Di ba? Kung himuon ninyong proof nga Katoliko kanang mga badlungon ay big to disagree ngano man. Kay nangahimong daotan ng mga Katoliko dili man tungod sa doktrinang Katoliko. Nahimo na silang daotan kay mga supakiro na sila sa pagtulon ang Katoliko. Mga igso na akong basahon ang Roma 16, then sugdo nato sa tudling 12, dayon paingon sa 17, no? Gingon diri, ipangumusta ako kang Trifena, no? Gaingon ni si Pablo, matud pa ni Pablo, ingon siya. Ipangumusta ako kang Trifena o kang Triposa, nga nag-alagad sa Ginoo, ug ipangumusta ako kang Presida nga dakog nahimo alang sa Ginoo. Ipangumusta usab ako kang Rufo ang inilang alagad sa Ginoo ug sa iyang inahan nga nagtagad kanako sama sa iyang anak. Ipangumusta ako kang Asenkrito, kang Flegonte, no? Bago na ning hubad akong gibasa, medyo sayon-sayon naman sa litukon kumpara ato yung karaan. Okay. Sa pagpadayon giingon diri ni Pablo, ipangumusta ako kang Asinkrito, kang Flegonte, kang Hermes, kang Patrobas, kang Hermas, og sa tanang Kristohanong kaigsuunan uban kanila. Ipangumusta ako kang Filologo, kang Julia, kang Nerio, og sa iyang igsuong babae ingon man kang Olimpas, og sa tanang magtutuo nga uban kanila. 16. Pagpangumusta hay kamo pinaagi sa inigsuon nga halok, nangumusta kaninyo ang tanang simbahan ni Kristo, no? Sa kung katong usa ka hubad iglesia, mga iglesia ni Kristo. Kay kanang iglesia ni Kristo kinatsila man na kanang pulong iglesia, pero sa atong lintunganang pinulungan simbahan o katilingban. Pero kining simbahan o iglesia ni Kristo ni didto sa Roma ni adtong unang siglo. Dili ni iglesia ni Kristo nga gisugdan ni Felix Manalo diri sa Pilipinas 1914. Ato nang timanan ha, pero kining teksto hagod gamiton ni sa mga ministro sa iglesia ni Kristo nga
kanang ilang pundok nagsugod mo nag 1914 diri sa Pilipinas. Pero ilang gamito ng Roma 16. Ang dapat manggod mo gamit ani Katoliko ra pod. Kay ang history sa Katoliko mo man tong gikan sa Jerusalem, nabot sa Roma, di ba? Kung tanaw na to ang history sa Katoliko, mo man yung Katoliko dito sa Roma. Hinoon, yaning higayon na, siguro, wala diri, may litra por litrang mabasang Katolik diri. Pero, itong suwat ni Obispo Ignacio, mga 17 to 110 AD, dito nakita ng pulong Katoliko. Pero, si Obispo Ignacio biya, no? Disipulo biya na siyang San Juan. Timana na ito na. So, sa laktod, kining iglesiyahan ni Kristo diri sa Roma 16, mao po ning Katoliko. Ano man, kay mao man ni ang gitawag og Katoliko ni Obispo Ignacio. Di ba katong akong giingon ninyo gani nga si Simon sa dihang gitawag og Pedro, dili maduha ka tawo si Simon og Pedro, usara. Si Simon god giganlag Pedro. Alang-alang maduha malay si Simon og Pedro dili. Si Saul gihinganlag Pablo. Wala man mahimong duha ka tawo si Saul ug Pablo. Si Jacob gihinganlag Israel. Wa man maduha ka tawo si Jacob ug Israel. Ako si Veritas, Silbert. Gitawag po kog Bobby, gitawag po kog Veritas. Wa man ko mahimong tulo ka tawo. Kining iglesia ni Kristo sa Roma 16, Katoliko ni, nganong Katoliko ni, kay gitawag man ni Katoliko, no? Klaro man kay na 110 AD. Obispo Ignacio gani sa exegesis ani dili manggani gyud accurate ang speculation ni kisa to Edward Taylor o sa kapari kay katong pag-ingon ko niya nga si Obispo Ignacio mo ga-invento sa pulong Katoliko, speculation mo to niya, dili man na dogmatic. Ano nakaingon si Edward Taylor ana tungod kay sa iyang pagbasa god dito ra man niya nabasahan sa sulat ni Obispo Ignacio kanang pagtawag og Katolik sa Iglesia ni Kristo. Unang gigaman din niya gunahon na si Obispo Ignacio mo ga-invento aning pulunga. Pero wa man mag-ingon si Obispo Ignacio ana. Probably gani iyan na nang nadungog ni Juan ba or bisan kinsang Kristiyano sa iyang panahon, walang masuwat sa Biblia. Wa man siya moingon nga ako'y ga-invento ani, no? Ako ang akong speculation lahi man. Probably giingnan gyud siyang Juan ana, walang masuwat sa Biblia litra por litra. Kaya kini pong pinulungan ko nila God, nagtakan di man ni kay usara, mag-aramay ko sila, mag-Grigo sila. Di ba? Mo nilang pinulungan. So paglambo na sa pulong Grigo, siguro nalitok ni wa lang masulat diri sa Biblia. Pero nganong nasulti man ng Obispo Ignacio, probably gitudluan siyang Juan kay teacher ko niya sa Juan. Alang magtudlo-tudlo po siya. Diba? Kaya di mo po na lisod sabton. Kanang pulong Katolik, universal, sa ito pa makailapon. Nga tinuod mo po, makailapon mo po ang iglesyang gitukod ni Kristo, di ba? Katong Marcos 11:17. Nga naingon si Kristo, di ba? Nasuwat man na nga akong balay, pagatawgon kinig balay sa pagampo o alang sa tanang kanasuran, no? Although specifically ang templo may gigamit ni nga pagpasabot ni Kristo nga katong gihimo nilang kanabang murag taguanan sa mga kawatan, murag gihimo nilang merkado mo nang giingnan sila nga but pasabot nga tahoran ninyo kay kining balay, oh, di ba nasuwat pa na nga ang akong balay pagatawgon kining balay sa pagampo sa ato pa kinahanglan tahoron kay balay gud sa pagampo ug alang sa tanang kanasuran. Pero matud pa sa usa ka pari nga exegetes aning Biblia, iyon siya prophetic na kay kung mayong kag templo sa mga Hudiyo, timan ibiya katong tinuhuan sa mga Hudiyo, dili biya to pangtibuok kalibutan diretso. Okay, para raman to sa mga Hudiyo. Pero the fact nga gilitok na ni Kristo nga for all nations sa ato pa kadto di ang Jewish religion, dili pa tumao unang ang pa to. Oh, ngano man kay kinahanglan mahimo tong pang universal. So mo bitaw nga matud pa sa usa ka Jewish convert gikan sa mga tinuho ang Hudiyo nga nahimong Katoliko, nakadumdum ko sa iyang gi-share ingon siya nga nganong na-convert siya sa Katoliko kay ang Katolisismo kuno fulfillment sa Judaism. Timani ha.
tun-in ninyo ni akong gilitok nga ang Christianity fulfillment sa Judaism, no? Parehas anang pag-ingon nga ang circumcision ang fulfillment ana baptism. Then kana pong Sabat nga Saturday ang fulfillment ana Lord's Day, oh, adlaw sa pagkabanhaw. Oh, dili pa mo kayo makasabot ana kung dili na ko i-discuss og maayo at ang ilang diri sa atong programa. Nganong ganahan si Kristo anang description nga for all nations o universal o Catholic para makahibalot nga kining iyang gingharian sa New Covenant para ni tanan, para sa tanan pang tibuok kalibutan. Mao ni ang pinakatakdo kaayong identity sa New Covenant religion, para sa tanan, para sa tibuok kalibutan. Di ba niyo, kung pangutanon na to si Pablo, ang iyang description, moingon siya, Iglesia sa Diyos, Iglesia ni Kristo, Iglesia sa mga balaan. At po kang Pedro, piniling nasod, piniling katawhan, kanang 1 Pedro 2:9. Pero, kanang gikan yun sa master, gikan yun ni Kristo, ang iyang gusto ka namang, dili man iyang ngalan, gani. Ang iyang gusto ka namang, lukop sa tibuok kalibutan. Nga kanang Marcos 11:17 si Kristo may giingon na, di ba, nga akong balay na sulat man na nga kini pagatawgon kini og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Wa man siya maingon nga ako ngalan. Although pwede iya ngalan kay siya goy gatukod. Mo nang gilitok ng Pablo, Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios. Pedro po piniling katawhan. Oh. Pero kanang gikan gyud sa baba ni Kristo, wa man koy laeng pasangilan nga bersikulo kana ramang Marcos 11:17. Si Kristo nag-ingon nga pagatawgon kini balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. By the way, kanang balay sa pagampo ako nang i-share gamay ninyo hanga. Ang gitumbok ana mahimong building, mahimong katawhan pod. Mo bitaw nga kanang chosen people, pwede po nag-chosen nation. Ana na siya. Oh? Kaya nahinomdom ko sa plaza ni ingon sa Veritas. Building may gipasabot anang balay sa pagampo, tinuod biya. Oh? Pero timan biya. Nga kanang balay sa pagampo dili na mahitabong mahimong balay sa pagampo ug walay taong gaampo, di ba? So mao na nga balay sa pagampo, katawhan nga nagaampo interchangeable na kay kana bitong katawhan pwede man na tawag og nation. Mo bitaw nga naay hubad sa Biblia nga chosen nation, chosen people, di ba? Kay interchangeable na. So mo na nga ang gusto ni Kristo nga description gyud kanang mohaom sa iyang New Covenant religion. Kay kung moingon lang siya tawag na sa akong ngalan, wala biya gyud kukitag bersikulo diri sa Biblia nga si Pablo giingnan ni Kristo nga, Pablo, kay ako may gatukod ani mao ni nganli ni og Iglesia ni Kristo. O Iglesia sa Dios ba? Although pwede na kay tinuod man gyud pod nga Iglesia ni Kristo ang gitukod ni Kristo, Iglesia sa Dios. Oh. Pero kanang pag-ingon ana buot-buot ra ni Pablo nga sakto ra man pod. Oh? Pero kanang gikan gyud sa ilang master, gikan gyud ni Kristo, unsa man gyud gusto ni Kristong itawag, kana laging Marcos 11:17 nga tawgon og alang sa tibuok kalibutan. Oh? Lukop. Oh? Universal. Mo bitaw na nga kanang Grolier Encyclopedia sakto na. Nga kanang gitukod ni Kristo Catholic. No, di ba kanang sige kutlo-kutloon sa mga kauban akong CFD nga kining Catholic tukod ni Kristo na pagalina sa Encyclopedia International. Oh, naapod sa The New Book of Knowledge. Oh, kaya ano man kinabutangan naman siya description nga Catholic mo nang Catholic na gibutang para maklaro ba ug unsa gyud ang iglesia ha kay kung moingon ra kag Iglesia ni Kristo pagkadaghang gagamit ana kay daghan man yung gagamit ana ngalan ni Kristo. Unya diri sa 17 akong basahon na kini mo ni pinaka-importanteng bantayan nato nga aron dili ta bisan kinsay paminawon ha. Gingon diri sa 17 no Roma 16:17 hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay og maglikay kamo niadtong mga tawo nga mubahin-bahin og mosamo kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulun-an nga inyong nadawat. Tanawa no?
hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay og maglikay kamo niadtong mga tawo nga mubahin-bahin og musamo kaninyo pinagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Kay ang nagbuhat ni ining mga buhata wala sa tinuuray mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nila ang mga ubos ug sa labutan pinaagi sa matahom nilang mga pulong mao na ni og pag-ulog-ulog. Na mao ni mga igsoon. Roma 16:17 ug 18. Magbantay ta kaysa atong panahon ron daghang kaayong mo mensahe aning Biblia. Kaakit-akit, oh. Pero lisod kay iltuko, no? Gilimbunga nila ang mga ubos ug sa labutan pinagi sa ilang matahom nilang mga pulong ug pag-ulog-ulog. Na ingo nga nang hilabot ta pug kaberitas taw sabta ang bot na akong ipasabot, no. Ako igo lang ko nagpahibalo ninyo nga kuana dili maayo ng dibisyon, no. Ang giingnan ni Pablo Anio taga Roma. Katoliko man ni dito sa Roma ni adto. Ang iyang giingnan ang Katoliko dito sa Roma ni adto. Unang siglo pa ni giingnan niya hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay og maglikay kamo niadtong mga tawo nga mubahin-bahin og mosamok kaninyo. Di man niya kinsa man ning kaninyo? Kato mga Kristohanon dito sa Roma nga historically mao man ning mga Katoliko dito. Dili man ni kang Felix Manalo kay kang Felix Manalo 1914 diri mo sa Pilipinas. Dili po ni Seventh-day Adventist ni Ellen White kay dito na sa Amerika gasugod. Dili po Mormons, dili po Saksi ni Jehovah kay Amerika po na nagsugod. Kung tanaw na to historically, mao ni ang Katoliko dito sa Roma niadtong unang siglo. Sa ako galing speculation kanang pulong Catholic, no? Dili gyud si Obispo Ignacio mo'y gaunana. Kay kanang pag-ingon nga giimbento ni Obispo Ignacio, speculation na ni Edward Taylor. Kay ang iyang una-una agad ingon siya nga okay, nabasa na ko ning pulunga sa suwat man ni Obispo Ignacio, so siya siguro ga-imbento ana. Oh. Pero walay dili na malitok o wala na gilitok sa ubang obispo pod, ubang mga pare. Kay lahi po silang speculation. Kay sa ako galing pagtuon aning exegesis ani, si Jimmy Akin, katong former Protestant nga Katoliko na po ron, sa Catholic Answers, ingon siya nga sa iyang pagtuon nga nalitok probably na sa uban. Wa lang masulat. So, unsaon pag-attribute nila nga wa man po masulat. Yeah, nasulat na sa basahon man ni Obispo Ignacio, mo nang siya may napasangilan nga siya may naguna. So, unya hinumdumi biya nga dili tanan na sulat. Si Pablo mismo nag-ingon niya sa 2 Tesalonica 2:15 nga ang ilang gitudlo sulat o gibinaba na lang. So, ako nagtuo man gyud ko, akong speculation nagtuo ko nga gibinaba na lang pag-ingon ng Catholic, wala masuwat. Dios Biblia litra por litra. Ako ang akong speculation mao na. Ano man nga nalitok na ni Obispo Ignacio kung wa siya kadungog ana ang gitudloan siyang Juan ana. Kana galing pagtawag og Lord's Day sa Domingo. Akong speculation mo to mo challenge mo. Kana man yung pinadayag Onoges. Kaysa suwat ni Obispo Ignacio na ingon siya nga dili na Sabat but pasabot Saturday. Kay Lord's Day na but pasabot Domingo. Unya mo corroborate man na sa gisulti ni Juan sa pinadayag uno Diyos katong niingon si Juan nga nadiha ako sa espiritu sa adlaws Ginoo. Nga sa exegesis ana nagsimba ako sa adlaws sa Ginoo. Di ba? Nya Domingo. So diha makaingon ta nga uy sakto gyud tinudluan si Juan kining Obispo Ignacio kay mutakdo man sa gisulti ni Juan. So kana pong pag-ingon niya Catholic takdo gyapon na kay universal good, di ba? Musamot og katakdo kung moadto tas Marcos 11:17 katong ningon si Kristo nga taogon ni og alang sa tibuok kalibutan.
Pero dili man kay Katoliko ra tawo gagamit ana. Kay daghan namang awat-awat ron. Kana ding si Eli Soriano, kanang iyang pundok ron gibutangan niya international. Church of God International. Unsa man ang international, di ba synonymous na sa pulong Katoliko? Si Herbert Armstrong, Worldwide Church of God. O kanang worldwide, di ba na synonymous na sa pulong Katoliko? Una, sige silang saway anang pulong Katoliko nga ilara ba pong sundug-sundugo ng but-pasabot ana. O tawa kanang tukod ni Eli Soriano gibutangan niya international. Di ba? Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, sorry nga wa jud ko kahisgot og mahitungod sa December 25. Paningaw na ko sunod Domingo na lang yun kay daghan bagay ko nga mahisguti sa paghatag og komento atong nahisgutan, no. Daghan pag yung ko mahisguti pero na kabsan gyud tas panahon. Now, katong akong gipahibalo kaganina ako lang usbon nga si Brother Paul Alima, no, kanhi saksi ni Uba, ministro saksi ni Uba nga na-convert sa Katoliko. Atong makauban ron sa atong Bible study sa Catholic Faith Defenders diya sa St. Vincent's College, no, sa room 101, no, karong alas 9. So gidapit mo kamong naminaw ron nga makalugar, tambong mo, ambot arang bapugha ta og hambong mo tanan, no, kay inon sa pabutan lang pug asa bisag gawas lang pud kung daghan kay mo tambong, no. Karong alas 9 sa buntag, no, sa room 101 sa St. Vincent's College, no. Ang Bible study diin mo share uban na sa iyang testimony si Brother Paul Alima nga kanhi ministro sa saksi ni Uba nga karon ato ng kauban sa panalipod sa pagtuong Katoliko. Okay, isang lituan naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, diri sa atong Diocese of Dipolog, sa atong tinahod nga obispo, Monsignor Severo Caermari, hangtod sunod Domingo pohon, sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Adlaw-adlaw kang champion with Milo ug sa regalong hatod sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Aron makaapil, pailis day sa pinakaduol nga IFM ug RMN AM stations gikan Lunes hangtod Biyernes ang duha ka empty packs sa Milo Powder 22 grams o duha ka packs sa Milo Nutri-Up 24 grams o usa ka empty pack sa Milo Powder 22 grams ug usa ka empty pack